Boss Agal in the house, yo, we're back again. Actually guys, wa man tamawa, ikaw mo ba? Wa tamawa, oy. Nag-reels lang na kayo mo may atong ganahan na to buhaton. Kamo jud ba? Daka jud mo intriga sa life. Karon guys, kidaghan mo pangutana gon nga unsay trabaho nimo Boss Agal? Unsay mo kuan Boss Agal gikalingawan? Dali, kuyugi ko ninyo. Manakop tag taga-LTO. Bitaw guys, that's kuyawa oy. Bago mga sige na tagkatawa. Bitaw guys, ako yawag transition ni Boss Agal ay mura magkuan. Mura mag presentation sa kuan high school. Karon guys, ako yogi ko ridjo kay kani si Boss Agal, sani siya ka account officer sa usa ka kumpanya. Ambot unsang kumpanya ka, ay importante diha, ga-riding in tandem ta. Karon guys, natin ito nga kliyente kay mo lagi atong si ayon ba atong tanawon og unsay ang capacity, maayo ba siya mo tumbling, maayo ba siya mo sayaw, atong si ayon na kay before na dapat na to na siya tarong-tarongon diha. Na Boss Agal ninyo diha nagkuan pa nag-stretching mo na diha og nagtarong pagka-eskwela diha. Si Manon ta ka. Bitaw guys, nagtarong nag-eskwela sa Boss Agal, oy bright ni brightness kabuang. Muna si Boss Agal ninyo magpakunkon ba pumaymaoy. Siyempre mo man importante good. Di na to i-pressure atong life sa trabaho lang. Dapat na po tayo post ginagmay ba. Mo ni ganahan ni Boss Agal guys kana magpahangin sa dagat bisag way ganahan ang dagat niya. Hala, ganahan na lang po siya. Karon guys, nanay yung kliyente si Boss Agal, iyang gi-check na niyang ang ilang balay kung gatakilid ba. I-check na niya kung ang iyang negosyo okay ra ba. Kay og dili okay ang negosyo diha, wa kaya siya. Di bitaw guys, gitaron na ni Boss Agal o gitan-aw gina niya kung okay ba yung bay, wa ba gatakilid, wa ba sila galisod o unsa ba diha. Kasi syempre ato man i-report sa atong mga master. Dapat okay ang atong report dali, di ta ba makak, okay? So humanda na automatic si Boss Agal diha. Mag-snack ta dayon. Kasi syempre nga na man na dapat healthy nya, balance atong life. Snack, gamay kuan, gamay trabaho, dinagkog snack. Ingon ana ang life guys, dapat dili ta ma-pressure, ha? Kamo diha og wa mo'y kwarta, daghan na ta. Daghan na gyud ta, promise. Pero siyempre ato rong ginaiman og tarong, ato ra nang dad-on og tarong, dadol sakto para po di po ta ma-pressure ingon ana dayon-dayon ba. Kana bitong kinambuhing simple lang, normal ra ba, ha? So karon gamay ra ning clip. Basta importante diha mo nay a day in a life ni Boss Agal. Na para mahibaw ninyo nga nanarbaho in town ni tarong. See you next vlog. I love you all. Why?